Dismayado ang usa ka boxing coach human nga usa lang ka bronze medal ang nadala sa Jensen team sa natad sa boxing sa dili pa lang dugay na human nga Batang Pinoy 2024 sa Puerto Princesa, Palawan. Sumala sa usa ka boxing matchmaker sa syudad nga opisyal usab sa City Sports nga si Art Advincula adunay mga rason kung ngano nga usa lang ka medalya ang nadala sa boxing team sa walo ka mga magdudula. Usa sa mga rason ang pagkunod sa inadlaw sa dula mao nga silver o bronze na lang ang ginaawayan sa boksidor. Ang boxing wala na gold eh. Fighting for silver na lang tungod sa kakulangon sa number of days. Gidugang na Advincula nga kung lakip sa nakadula ang tulo sa walo ka maboksidor, mahigayon nga makasungkit og silver medal. Apan wala na kauyon sa rason ni Advincula ang usa ka boxing coach sa bula nga si Nigel Napoles. Sumala nini nga aduna gayud kakulangan sa pagdumala sa boxing nining higayuna kay sa miyaging tuig usa lang usab ka medalya ang nakuha sa Jensen boxing team. Alang kaniya, makaalarma kini nga resulta gumikan dugay na nga giila ang Jensen sa natad sa boxing. Ang boxing diri sa Jinsan dili na nila political. Kayo ingon ana lang perminti wala jud tay makutlo ana. Unya tong sa kami pa nagdala dira is every time na mag championship naagid mi gold, either dili mi mag overall pero naagid mi madala 2 golds 3 golds ana ba. Usa pa ka sugyot ni Napoles nga magdugang og amateur boxing coach sa Jensen City Sports. In the heart of changing lives, Christopher Jason sa 89.5 Brigada News FM Jensen, The Music News Authority.